Hello guys! Welcome back to my vlog. Eto, nag-video talaga ako kasi grabe kasagutan ang aming daanan. Baka may ahas dito, malamoy kami, makita nyo kaming malamoy. So ngayon, bilisan ninyo kasi maraming ahas daw dito. Kaya eto guys, padaan-daan tayo sa kasagbutan. Galing kami nagpasignal. Tapos may dala kaming pansit. Kasi may nagpautang. Umutang na naman ako. Kasi maayo na naman kani sa gulan sa sardenas. Tapos eto guys. Wala na ay naglihok Gerald. Si Brownie rabi kay tuan. Uy, Hawan pa mo diri ano? Ha? Hawan ko. Hawan kay ni Dani sa una ante pero karon. Una Gerald. Una. Naalagi kalihok. Ulo mas banakon. May ulo na sa banakon. Diyos ko, day! Nakakatakot. Brownie! Asa si Brownie, tito? Ana? Wala. Wala, ikaw na, Gerald B. Sige na ba? Dia. Una dito dira. Una dito, bakit na? Okay lang na ang... Agkabuang maninga. Naramay video, ho? Sige na, ikaw na ba? Balak dia. Sige na, Gerald. Pag una na. Ikaw una dito. Sige, ikaw. Una ka. Labong kaayo ang kasagbutan, oh. Paggaling, Gerald. Pag magagi. Asa man ta magbalik pagkita nga layo naman kaayo. Nga nanadya unahan na to. Oh, nanaunahan ang balay oh. Gali ba una mo dia? Sige na ginuo ko. Mura kita dalig. Tamblingir na dia oh. Oh sige ka ipakita yung tumbling-tumbling mo. Sige na. Dia. Sige na Gerald, bilisan mo na. Ikaw ang mauna. Ikaw di ay maguna dito. Ikaw una ka. Ikaw una kay agsunod ba na sa Ate Mercy? Dia di halas. Huwag ka nga kasing matakot sa ahas. Para tayong tatlo ang lamuyon, Dani. Sige na. Dia. Dali Narabay galihok-lihok oh. Di balik ka dito daw mo kinagliyok. Balik na layo nagkaayo, magbalik pa ta. Oo. Yan sa dinhi mo ng kagi. O ali Dani hawid ta be, hawid ta ali. Ali, Dani. Sige na, pagdali na. Na naglupad-lupad Nabitaw galupad-lupad ti. Nganong nalaw man ni Dani nga. sa bubuan. Nakakatakot guys. Pagdali mo, pagdali mo. Napatyukan. Hawid Gerald, hawid. Ginoo ko. Hala, ginoo ko. Ay! Dagat! Hala, o ikaw na una. Dia. Ikaw na una. Una dito Gerald ba? Ikaw dito una. Paano na? Sige na una. Talawis ba? Ipauna anti. Una dito ba? Una. Di naman unig una. Hoy, ako na ba yung nag-una na to ha? Kasagbutan kayo to na to. Ikaw na po una karon. Ikaw, Mercy. Hagay ba ako man yung ipapaon? Sige, sige, ipapa. O sige, ikaw ulahi. Ikaw ulahi. Una na sila. Hala na dito. Hala, gito ba kasaging ko? Natumba sa akin. Ibili na siya. Nagpas! Dagan una! Dia! Mamatabag. Agpas! Mama. Diyan guys. Para kaming nabuang-buang dito. Grabe magud ang kasagbutan gud sad niya. Kay kung naay halas, di gini mo makita kay hambog kaayo ang kasagbutan. Diba? Huy. Halason na ba ni ingani kasagbot anti oh? Naumano. Ginoo ko. Uy, ginoo ko. Wala. Uy, ginoo ko. Di naging kumuagi dani ba? Ayan.
Eto guys, malapit na kami sa bahay. So, hi! Nakalingkawas si Jud ni. Ay! Animas ka brownie. Nakurat ako guys. Hi! Hi, salamat. Naana Jud ni. Naana Jud mi sa likod sa balay. Eto. Ay, nakwa. Mabuti na lang hindi kami nalamoy ng ahas. Ayan. Iniwan mo talaga kami brownie ha? Nawa na dyan ang dalan-dani. Di ay. Ayan. Thank you so much guys. Bye.